Emosyonal ang usa ka survivor sa bagyong Odette dihang misaysay kini sa iyang kasinatian. Lig-on nga pader kuno ang nagsilbing proteksyon niya aron maluwas sa maong katalagman. Atong sayro ng iyang istorya sa report ni Jandy Esteban. Listen. So I'm not gonna leave the island like that. Wa mapugna ni Junray ang pagtulo sa iyang mga luha. Dihang iyang gisaysay ang pait nga kasinatian sa pag-igo sa bagyong Odette sa Siargao Island. Kini nga gambalay ang nagsilbing panagang ni Junray og mga silingan sa kusog nga hangin ug bundak sa ulan. The wind is blowing so strong, so we have already put some plywood to the glass doors. Nangabuak na ang mga salamin sa maong gambalay ug nangaukab ang mga atop. Maayo na lang kay nagpabiling lig-on ang mga pader nga maoy miluwas kanila sa kapin 4 ka oras nga pagkuso-kuso sa bagyo. Suma niya, kini ang pinakagrabing bagyo nga iyang nasinati. Pasalamat mi nakakita mi og kanang closet nga simento. Simento siya. Uno mi kabuk dito na trap tapos nag-cover na lang mi og kuan, nag-cover na lang mi og foam ani kabaga. So every time magkuan mo ra mi nagtag-ubwar sa kuan, nagtag-ubwar sa hangin kay bunluton gud niya. Grabe ang experience sabi na mo og kuan. Binamuuna to among katapusan. Ayaw i-underestimate ang bagyo. Ayaw i-underestimate hinay ra na or asimple ra ni anad na mi ani ayaw. Mibalhin sa Siargao si Junray gikan Davao City aron manginabuhi. Isip surf instructor ug tour guide sulod sa 14 ka tuig. Gani nakatukod na siya didto og surf shop. Apan subo pa malandungon nga sa usa ka pamilukan nahanaw kining tanan. Sa karon mibalik siya sa Davao City aron maningkamot nga makalikom og mga materyales alang sa iyahang mga silingan nga nagubaan og balay. Alang sa mga buot mag-donate, mamahimo lamang nga motawag sa numerong 0927-499-7444. Buhaton ako kutob sa makaya just to help to recover naibubong ang ilang balay. I'm asking help also sa mga kapuso nato, mga Davao-inyo. Stand with us, believe with us, and work with us. Dili naman ni kaya. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.